Sa antibispira sa bagong tuig, nagkapuligi na mga tao sa pagpamalit sa ilang andamon alang sa medianoche. Ug syempre sa mga palihi nga mapalit sa usa ka supermarket sa koloning Dakwen sa Sugbo, gihugupan sa mga tao. Hurot-hurot na ang mga palihi nga pilit apan aduna pay mga prutas nga lingin nga pwedeng mapalit. Aniya ang report. Ingon ni kadasok ang mga tao nga namalit dinhi sa dakong grocery ug supermarket sa Colon. Silang tanan nag-apas nga makapalit sa andamonon sa medianoche nga ubos pa ang presyo dinhi. Ang midsection gidag sa usab. Ang uban dinaghan apan aduna usay binudget ang kwarta nga makapaigo lang. Kumusta atong pag-shopping karon diri? Okay ra ba? Okay lang. Ang presyo okay ra. Mahal gyud. Mahal Presyo so far as is pag gihapon no same sa katong pag-visit ninyo, so nara gihapon siya medyo ning up-an lang ning taas pero dili tanan naray mga selected items sa nga Mga lamas. sa lamas medyo ning taas ang ato ang red, malas, medyo red onions. Dapat tiyaga na ang pagsaka sa presyo sa karni. Mas mahal sab ang presyo sa lamas. Ilabi na gyud ang sibuyas Bombay. Dere, ang kilo nini barato ra ko no. Wala kabot og 700, 670 ang iyang kilo. So mo ni ang mga tao inig kakita iyang ibutang og balik. Sa karon ra nga tuig nga murag diwa kaayo ni punit sa mga lamas like sa sibuyas. So pila man im ka kilo imong gipalit ron? Mga duha. Tuha. So maigo ra na. Oh, may go rin na mo, kamaron sad mi. Samtang nahurot-hurot na usab ang mga pilit nga palihi sa bag-ong tuig sama sa tikoy. Aduna pa hinuoy mga prutas nga lingin nga mapalit sulod sa tindahan diin gipaniguro nga dili na muuminto ang presyo. So ingon ini ang dagsa sa mga tao diri no sa supermarket sa usa ka tindahan diri sa Colon. New Year's rush shopping. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.